RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangalan nga James. 18 anyos. Single. Taga Consolacion, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit na akong gibati. Bata pa ko nga mibati og sama niini. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mulakaw na ko, ma. Oh, asa man ka? Gawa man rin klase. Practice meron sa choir, ma. Kaya nga mo mang grupo ang mukanta sa umabot nga baccalaureate mas, ma, sa usa ka eskwelahan. Sa mga graduating class, ma. Ah, mao ba? Pero nak, diretso uli ha, kung mahuman ha. Pasig asa pa hinoon mo abot og laag kung mag-practice ha. Dili mo, pauli dayon ko. Kay, lain na nga akong gibati. Ha? Naon sa man ka? Nga, batani mo, naon sa niya akong batang. Mukalit raman sa pagsakit. Uy, kung maon na, ayaw na lang pag-adto nak. Dili mo, Kinalan ko nga mo practice. Ato na ko, ma. Okay, muna to ha. Way malit sa baccalaureate mas. O wala ko ilay isulti. Ang uban, apay concerns man. Oh, okay, wala. Sige, answer na ta. Para magkapahuway sa ko. James, tana, doon tag uli. Pero hapit sa tagpalit ang soft drinks kay uhawa, Tessa. Oh, ngano ka, Okay. Lansa ka, naglisod lagi kag barog. Sakit na sa kong hawak, Ha? Naunsa man taon ka, Okay. Kabata pa nimong sakitan og hawak, Mura naman kag tiguang diha. Ano ba? Tessa, lagi. Seryoso ko. Sakit kayo. Lisod ug lihok. Ha? Maglisod ko. Hala, nang lako na ba yung atong mga kaupan da? Makatabang na to. Doon ka na nimong kibati. Oh, pero muandar man siya sa makaron nga mga usa ka oras na nga naglingkod. Ha? Basta madugay ko sa usa ka posisyon, musakit gyud.
sama nining sama namang labak ko. Ano? Kay, Anong nisakit man po na ron nga kahumok ka na itong gilingkuran? Sufa nga humok man kay ni? wa man na sa kahumok kong kagahi sa akong gilingkuran, kundi sa gidugayon na ako sa usa ka posisyon. Nahala, oy. Paabuton talang ka diha kung kanusaan ni mo makaya nga mo baro. Mao ba? Dili ka na UTI, James? May UTI ba ka sa una dong? Di man siguro, ma. Kaya wa man ko maproblema sa pagpangihi. Ug wa man sa magsakit ang akong puson. Kiniralaging isa kong hawak. Magpa-check up na lang kita dong, ha? Kay lisod na kayo na magtag-antag-antaan ng imong gibati. Mao kini gitawag og sciatica. Mao ba, Dok? Unsa man ang sakita, Dok? Grabe ka sakit sa kong hawak ka maglisod ko sa paglakaw. Sakit itikang ang tuon ako nga tiil. Di na ko kadagan. Dili na ko makaambak o sayaw. May murag mo kurinti o kanabitawang electric shock. Ug ang finding sa doktor kay sciatica ko no. Girisitahan ko og pain reliever. Tumaron buntag o gabi ug may vitamin sab ko. Vitamin B1, B6 o B12. Ug gi-advisean ko sa doktor nga stretching, mag-jogging o walking. Gunya, Nanon yan, ha? Kumusta naman imong gibati, James? sa kapin sa simana na ko tinumar sa tambal, ma. Mawa naman ang sakit kung matumar ko sa tambal. Pero di na ko matumar, masakit na sab. Mao ba? Unya, gituman ba to nimong giingon sa doktor nga mag-exercise ka? O ma, nag-stretching ko o nag-walking sag ko. Nagsundog-sundog ko na ng mga exercise sa YouTube. Nga di ay sakit dahil gihapon na. Nalagi gihapon ng sakit, ma. Murag mas musakit hinuon ng sakit kung mag-exercise ko. Unsa? Mura man og matandog ang akong sakit, ma. Suwayan ka na to kanang kuan, ma. Kanang bitawang massage chair sa mall gani. Kanang maglingkod lang kanya, massage na. Murag, nindot man ang gibati sa mga magpamassage diha. Sige. So, ayan na nato. Natandugin ni massager ko. Mga sakit. Kasakitan to. James, naunsa man ka diha? Tidak ko, ma. Sakit pa kayo. Unsa? Dabi na, sige na mga unata. Sakit malilihok, ma. Na, may pagwata mo ato sa mall? Aron mo suway atong massage chair? Tawon sa mangguhin ni ma. Maglisod na may lukos paglakaw. Hindi na ba kumaulian ni ma? Gusto lang kong mabalik sa normal ang akong lihok. Nga makalakaw kong tarong. Magkadagan. Magka-jogging. Pwede na lang ako mabuhat ron. Di na ko maulihan nini. James.
Lisod kaayo. Dili na nako mahimo ang mga kanina kong gustong buhaton. Gibati na ako nga nagkagrabe naman hinoon ang akong gibati. Nga gisunod ang tanang tambag nako sa doktor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Musakit ang akong hawak kung madugay ko sa paglingkod o sa usa ka posisyon. Murag may kuryente o electric shock ang kasakit. Nagpa-check up og doktor. Sciatica ko nun eh. Unsa man ang sakita? Ug unsa hinungdan ining sciatica? Ikaduhang pangutana. May giresita ang doktor nako nga pain reliever o vitamins. Vitamin B1, B6, B12. Kung makatumar ko, mawa ang sakit, pero kung dili ko makatumar, sakit pang gihapon. Dili ka ni sciatica o di lang yun mao ang tambal nga akong gitumar? Ikatulong pangutana. Gisunod ang nako ang giingon sa doktor nga mag-exercise ko, stretching, walking, ug jogging. Apan murag mas migrabe mahinon ang sakit. Dili ba ni angay nga tandugon sa exercise? Ikaw pa ito katapusan. Unsay akong buhaton aron nga makalakaw na ko og tarong o mabuhat na nako ang normal na akong buhaton. 18 anyos pa lang ko. May dako pa bang chance nga mamaayo ko? Dugay pa ba ni maayo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, James. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Kumutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, mga problema, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagis, pagpadala sa mga sulat-suliran na kanamo, pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga life becomes lighter when we learn to trust God. According to Father Aloy na siya, no? O lang kita Ginoo. Ang atong matatampo karong adlaw si James 18 ang panigon sa Konsolasyon Cebu. Musta na ba yung mga taga-Konsolasyon? Katong garay ba to? Firing range. Nalimot ako sa mga pangalan na to. Regards din mo diya, no? Asa naman to akong listahan sa mga taga-Konsolasyon. Kami ni Dr. Omar Arcio, no? Dito may nag-practice. Nag-practice nga. Wala na yun. Nato na ako gisulat. Sorry kayo, di na ko ka kinumdum o gasad na to dapit. Nara. In a shooting range sa may Garing Konsolasyon. Regards ni Susan Mayul. Remedyo B. Mayul da sa Argao. No, yung mga anak, Nikki, Ninan, Ariel, Ralph, Campo, si Alura. Regards sa mga Baraga family sa Lawaan, Talisay. O mga taga Bright Century Hardware. Thank you very much at matinan ko ng palit kong construction material diyo sa diha silang sa Limbot, Ulan-Ulan, Makapas, Munsur, Nisa Munsur, Progress Home, Imus Branch, Ronel Alex Renaldo. Kaya pa kanliti, si Uloy Rubli, Tuni Kudira di Dasi. Mga nang nangyari sa kong matanawan ako. Okay, mga taga Barili, musta? Mga taga Banawa, musta naman si Winnie Baltonado? Regards. Okay, so going back to the sender, James. Unang pangutana ni James. Masakit ang akong hawa kung madugay ko og lingkod o usa ka posisyon. Murag may kuryente o electric shock ang sakit. Ipa-check up ko sa doktor, sciatica ko nun unsa man yung sakita? Ang sciatica. Kining sciatica mo ni problema sa atong sciatic nerve nga nagsubay diya sa atong luyo, no? Tabog mga nerve diya nagsubay sa atong vertebral column, no? Mukrak na siya, ma-fracture o maipit, mo na siya ang inungdan na ng sakit ngayon ani, no? Orthopedic concern ni siya, no? Manggod ning usahay ang shape sa atong bukog diha apektuhan, no? Mausab for some reasons. So ang hinungdan ani daghan atay sakit sa bukog, injury, arthritis. So mao na siya nga kinahanglan gyud kag magbantay sa imong diet pod, no?
So sometimes surgical kuan siya concern. Iduhang pangutana, may giresita ang doktor nako nga pain reliever og vitamins B1, 6 and 12. Vitamin B1, thiamine, 6, pyridoxine og B, cyanocobalamin. Kung mutumar ko mawala ang sakit. Pero kung dili pug kumutumar, sakit pud gyapon. Dili ka ni sciatica o dili gud maong tambal. Daghang maging kuan no, unsa kag magpa-X-ray ka, James, no? Para makita na to kung naabagay ang abnormalidad ya, sa imong luyo, sa vertebral column. Sa magod magka-scoliosis ta. Magpreparihan naman. Unsa to avoid this ka? You avoid looking downward, you avoid lifting object, kalit, nga, you do certain exercise, kanang sa mga babae, dili ni mo apply ni James, sa mga babae, kung may mo nakang problema, avoid wearing high heels nga mga shoe, sapatos, no? So, balikon ako, good posture can help. You may take some analgesic para mawa. So, may mga analgesic nga pwede maggamitan ng problema, sciatica or back pain. Ibuprofen, pwede. Basta man nga naproxen, pwede sana. Acetaminophen, like Tylenol, paracetamol, mepinamic, uban, grabe na kayo, oxycodone, tramadol, morphine, methadone, sa mga tambal nga mong gamiton din sa hospital, kung grabe na kayo ang sakit. So, magpa-x-ray tingali ka, go and see an orthopedic doctor para ma-diagnose ka properly. Ikatulong pakutan, gisunod na nako ang gingon sa doktor nga mag-exercise, stretching, walking, jogging. Panmura ni grabe maninoon ang sakit, dili ba kaangay kandugon sa exercise? Depende sa how extend ang problema. Stretching, kung matulog ka, you assume fetal position, kung mahimo, nakipilo in between your legs para ma-relax ka. You may take this kung sugyot nga mga pain reliever, no? Ibuprofen, acetaminophen, tramadol, oxycodone kung grabe na kayo. Maybe morphine. Upat o katapusang pangutana. Unsa may buhaton nga makalakaw na ako og tarong ug mabuhat na nako ang mga normal na kong buhaton. Bata pa ka daw, 18 anyos pa, ang chance maayo. Dako pa kayo chance ka maayo ka, James, no? Proper diagnosis lang. Because I'm not sure kung sciatica, bagod. There might be some crack or misalignment sa imong vertebral column, diha nga itong mga nerve, sciatic nerves. Kung simbakog na ay crack, kinanglan ni siya o i-manage by an orthopedic surgeon. So, ay ginom og pain reliever kung mawa ba. Unya, avoid lifting heavy objects para nga dili ma-strain, dili kayo masamot ang damage niya kung naamang gani. Alright? So, hinaot kasabot ka sa kung giingon ni mo, James, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So, kung na yun ang pagpaminaw sa itong mga programa, sa Armenta, sa greeting, tinisap ko mga. Until the next time, hasta la vista, bye-bye!